Maayong adlaw mga igsoon. Sa makadaghang higayon, gipangutana ako sa ubay-ubayng mga subscribers kung asa gayud magsugod ang CCLEX sa Cordova. Maunang karong adlaw, ang update nato adto jud ta magsugod kung asa gayud ang starting point aning CCLEX Cordova side. Ni ako karon sa Dayas 10,000 Roses Manukad padung sa Pilipog starting point aron ipakita nako kaninyo kung asa magtakdo ang CCLEX ug ang Pylipog-GABI Coastal Road nga usa sa mga big time projects nga ri sa Sugbo. Pag-abot nato sa sinugdanan sa CCLEX nga ri sa Cordova, moderitso kita sa tulay mismo sa CCLEX before sa mga Pylons aron makita ninyo ang kinatibuk ang malambuong pag-uswag ug abanti sa gitrabahong Cebu-Cordova Link Expressway. Usa sa mga dakong kausaban diri sa CAUSEWAY sa CCLEX ang maong riprap nga makita ninyo karon. Ambot lang og mao ba kining giingong toll plaza or mamahimo pud ning terminal. Ang kaning sa walang bahin adunay subdivision diri, mao kini ang subdivision sa Pueblo de Oro sa may Kalawisan, Lapu-Lapu City. Ug mao kining suba ang utlanan sa Cordova ug Lapu-Lapu. Makita ninyo mga igsoon kanang bay, kanang dakong bay dia nga adunay blue ug atop. Di ko sigurado og bay ba na siya, pero kanang boundary diya ang makita nimong badlis, mao kana siya boundary sa CCLEX o Pylipog-GABI Coastal Road.